Malipayong dayong kilom-kilom Subo, Kabisayan ug Mindanao. Kuyog ni CB ug ni Dr. Iris, kini si Leo Lastimosa. Magpasalamat sa inyong pagpaminaw karong hapon bisan kun weekend. Ang atong sugilanon karong hapuna naguluhan og patayng lawas. Dunay katuigan sa kong linghod nga kinabuhi nga ganahan kay kumutan-aw og mga patayng lawas. Yan nasigo pangutanan nilang Iris sa mga doktor karon unsa man to nga face sa akong kinabuhi ngano ganahan man kay ko mutan-aw og patayng lawas. Wa gid sila ideya unsa tong akong obsession with dead bodies. Nagsugod ni dihang estudyante ko sa Maramag, Bukidnon. So I must have been grade 1, grade 2, grade 3. Okay, maoro man akong mahinumduman unsa kong graduha sa unsa nga lugar nga among gipuy-an. So dito sa Maramag, Bukidnon, ang among eskwelahan lakunon gikan sa among bahay. Ang among Pinoy-anan doon sa Taytayan sa poblasyon gyud sa Maramag. Mulakaw mi latas, mutabok mi sa Taytayan, padung na nga sa among eskwelahan. But along the way daghan kay may malabyan. Layo-layo ang among eskwelahan, mo tong usahay kon magdali mi niya do na mi kining plite, musakay mi og jeepney unya adto na kanaog sa among eskwelahan. But otherwise madara og lakaw. Kay di pa man kayo gud init niya itong higayon na niya. Kuan pa ba? Kanang daghan pa kay mga punuan sa kahoy sa mga daplin sa daan. So kung mahinumduman sip, musayo mi og lakaw gikan sa among bahay unya padong sa among eskwelahan makalabay mi sa murag downtown ba, murag og kinapusuran gyud sa lungsod. So naa diha ang labing dagko nga mga tindahan, malabyan namo ang public market, malabyan namo ang kabalayan, daghan kay may malabyan ang kabalayan. Unya usa sa mga labyan ang punerarya. Motoy. I think mautoy sinugdanan ngano ganahan kay kumuda kutan-aw o mga patayng lawas. Kay iglabay na ko sa punerarya. Pagkabantay ko, di man ni ospital. Pero nakatunong ko kausa na dunay porlon ba? Dili porlon, dunay ambulansya nga ni mauji paghunong dito sa tungod. So nihunong so ni tan-aw ko. Ang gihawa sa ambulansya patayng lawas na. Patayng lawas na, wa nay kinabuhi. Giyayungan padung adto sa sud. So dito ko kabantay, dili ni ospital. So wa ginisulti na ko nga punerarya to unsa nang punerarya. Nakabantay na lang ko ang hapitan ng patayng lawas to adito. Pero ako kabantay nga dunay ng bilar dito. So posible punerarya gito siya at tura gyud hikayon dito ang mga patayng lawas. Pero mga haya gud sa una di man himuon sa punerarya. Di ba mga haya adto man gyud sa ato mga Pinoyanan ang haya. So mao to akong ideya sa punerarya nga ari ra gyud dinhi dad-on ang mga patayng lawas. Sus, diin to magsugod akong interes sa mga patayng lawas. Kausa, dunay aksidente. Usagod ka, lungsod sa Maramag, dunay aksidente, wa may radio station dito. So, mabaniog bang istorya, bahas kang dighanan namatay sa aksidente. Dito dapitas Maramag ang aksidente, maraba og dunay sakyanan nga nagkabangga, daghan kay nga matay. Ikusus, kini dad-on ni sa punerarya. So, ako di ko excited sa klase, doon na mo klase. Excited ko sa mga patayng lawas nga dad-on sa punerarya. So, sayo mi na mahaw, ni voluntaryo gid ko, mulakaw lang ko, di lang ko magsakay, adong sa among eskwelahan. Pero ako yung konsib, naag yung mga patayng lawas ini dito, asa man lain dad-on. Dito atong gidad-on ang patayng lawas sa punerarya. Kunya ang set up di sa punerarya, katong itong karaan na itong mga bahay nga, taas kay silong. Mabakante ba ang silong ba? Ang second floor, wa siya first floor. Pero sakunon siya. So ang punerarya, ito sa ikaduhang andana, unya bakante diri sa silong. Ya wag lai makahuna-huna og pundo sa silong gawas nako. Ingkog. Di man ko pasudlon kay bata man ko, di man ko pasudlon dito sa punerarya, ari ko sa silong. Kay ang sawg ni adto kada bitong dagko kay tabla, unya naabay kang na may gaway nga giwang na makita nimo gikan sa ubos unsay nang hitabo dito sa ibabaw.
Dito ko ni posisyon sa ato pa, wa gani ko maghuna-huna. Ang akong hukom mao, di kumutambong sa akong klase, kay daghan jud kay itong pateng lawas nga dadon sa punerarya, adto ra ko magpundok, paabot ra ko dito sa punerarya. Unya, samtang nagpaabot ko, wa may kisaw, wa pa may kaliukan. Samtang nagpaabot ko, nagduwa ko dito sa kabantay mo ng mga baboy-baboy. Kana bitong bunbon ba? Dili mo mga simentado pang asawog sa una. So katong yuta dito sa ubos sa punerarya, bunbon, pero bunbon nga dili lapok. Di sad siya baso graba, bunbon ka na bang pino kaayo ba nga bunbon. Unya naman yung mga baboy-baboy. Makakita ka des bunbon o baboy-baboy nga kanang pura bitaw sib og pino kay nga lungag, gamay kay nga lungag. Iyon ang kuhiton sib og palitos posporo, iyon ang kuhiton og tukog. Makuha ni mga baboy-baboy niya. Lingaw mo itong baboy-baboy. Marang mo siya baboy. Nagkamay dyan kaayo mga tanahon. Sumuti akong kulitugon dito. Masi ko kolekta og baboy-baboy. Samtang nagpaabot nga doon na aksyon sa ibabaw. Kay ibabaw dyan ko nagindad o mga patayang lawas ini. Kaya na ako na aksidente. Sus, tuon man pagkataon-taon. Nangabot na daghang kay mga sakyanan. Unya, pagpangabot sa mga sakyanan, nanay nagminatay ba? Nanay naghilak. Ikuha na. Mga pateng lawas na gini. So, alerto na ko. Pero gamay mo kong bata, kasi gina ko dito og kining ukay-ukay o baboy-baboy. Aron ingnon ba? Nga ko interest. Pero wala na akong alert na kay ko. Akong dunggan o akong mata. Nagsige nag-aninaw sa palibot. Natuod man, wala na. Pag-abot yun sa mga ambulansya, wala na. Ngiyaw-ngiyaw na. Unya, doon ay mga dili ambulansya. Gikarkahan ng mga pateng lawas. Sustukan ng pateng lawas. So, pagkataon-taon, mo ni tendency bito sa mga dagko, di man magtagad sa mga bata. So, wag nagtagad na ko dito. Wag ba nangutanan ako nga, huy, ano man ka mo eskwela, kaya nagdaam ko sa kumbag. Estudyante magigutan aon. Pero nganong dito man ko magpundo sa ubo sa punerarya, tungod na dito sa kong interes sa pateng lawas. Pero why na interes na ko? Kay, kung sa ato kag punerarya, mangita kag bata nga nagdaog bag, nga wag mo eskwela, di jud ka mangita niya. Plus, why magtagad ni mo, kaya naman ka sa ubos. Wa ko magsamok-samok dito sa punerarya, wa ko magmarites dito sa pultahan sa punerarya, wa ko mangutanan ni bisan kinsa, kay ba lang ko nga punerarya to na dadon nga mga patayng lawas dito. Ang ako rin yung interest makakita ko sa mga patayng lawas. Pero wa sad ko una-una mangliklik dito sa ibabaw, kay mo ko kasaka sa punerarya. Ari ra ko sa silong. So meaning unobtrusive ang akong presence. Meaning wa ginahibaw marites day ko nako. Kasi nanguryoso na ko sa mga pateng lawas. But how would you explain to a normal human being nga ni ay bata nga wa mo usod siyang klase kay nag-interest og pateng lawas? So, kisaw na nanabay mga kagahob sa ibabaw. Sugod na kog hangad. Nasus. Ang mga pateng lawas nga nangabot kanang bitong I don't know na nag-imbalsamar ba sila adto, gi-autopsy ba to, unsa to ilang gihimo, basta gihukasan na mga pateng lawas, makitaan man ni muslungag sa saw. Sus, para nako baningon, mauni akong ganahan makitaan, mauni akong gianhi dinhi, mauni akong tuyo. Mura ba og nagtakdo ang akong una-una ug ang aktual na ko nakitaan, maudi ni mga pateng lawas. Ingon ani di pormas mga pateng lawas kun iproseso na. Ingon ani di mga pateng lawas ikahuman nila aksidente. Ingon ani pormas mga pateng lawas hukasan na. Pero wa ko makitaan din ako makita ng mga naong, ako lang makita ang buko-buko, ako lang makita ang luyo nga bahin kay maumay mo bad ay dito sa kang asasaw. So isuto nilang mga katre dito sa ibabaw na ko idea, pero ako makita na mga bukton nga magbitay ba sa katre ang tiil na magbitay. Igusus. Mabiya dahil sa mga tao no ikamatay, mura ba og wa nagiumoy. Ang patay naman. So maka unsa may excitement adto, unsa may napukaw na sensation nako sa akong kalinghod. Until now, di ko ka-explicar ninyo nganong nga ganahan kay ko mutanaw sa mga pateng lawas. Pero tungod adto, pagkasunod adlaw, wala sad ko mo eskwela. Kay
Ingko dugay pa kay ni mga pateng, sige pa. Tuod man, pila ka adlaw to dito ang mga pateng lawas. Una na hurot ba og hakot ngadto sa mga haya na tingali nga na-claim na sa mga, basta everyday, mo adto ko dito, mo tan-aw ko, wa na ko'y sud-sud sa klase. Ya kani adto god og di ka mo sud og klase, wa may mangita nimo nga was ba og outstanding kay ka nga estudyante. Di man sa ko outstanding nga estudyante, di man sa ko starring kay sa among klase nga ma-miss ko sa akong teacher. But finally, bisan pag unsa nimo ka ordinaryo nga estudyante, after maybe pila ka days nga wa ka mo eskwela, ang teacher magtawag og attendance na unsa man ni Leo Lastimo sa wa man mo tunga. So murag I think naabtan ako sa kasemana kasi istambay dito sa punirenen. Ang root na nako sib ang tanang baboy-baboy og dakop dito. Finally, giingnan na nako sa akong maguwang. I think akong maguwang si Cecil man mo nako, oy, imong teacher ay mo naingon wa ka mosud sa imong klase. Ngano man ka mosud sa imong klase? Ko, oy, sud man ko sa imong klase ba? Di mo ko mutubay yung istorya sa akong mga maguwang. Hangtod ang ako ng mama. I think either sumbong akong sister sa akong mama or akong mama na yun mismo ang gipatawag sa eskwelahan. Susukuan na ni Mami Tini. Ingon na siya, sa magkang bata ka? May kainin mo pananghi diri sa bahay. Gihatagan ka na mo og baon. Patuo minimo nga ni eskwela ka. Wala ka musud sa klase. Diin man ka. Ingon, di raman ko. Nalingaw lang ko ba? Jadi ko ka-explicar nila nga ang ako tuyo, pagtanaw ng mga pateng lawas. Pero wa sila kahibaw, wa sila kadungog istorya na binuang ko, wa sila kadungog istorya na gilabot ko. Basta may ako sa, walang gikumusod sa klase. Nga ako, ni adto og di na ko musod sa klase, di na mo ko ganahan mo balik. So, ihatod na sa ko sa akong mama ngadto sa eskwelahan. Unya kana nga pattern nagpadayon na hantod sa I think hantod ko na nihawa dito sa Maramag Bukidnon sa Mandug nawa naman ko kapaingan kay kuyog naman jud mi sa akong mga maguwang og biyahe. Nya layo man kay ang biyahe. Unya mura og tungod sa kalayo sa akong biyahe, mura ba og dili worth it nga magligoy pa jud ko. Ikabot ngadto sa eskwelahan. So maura tong mga tuiga, grade 1, grade 2, grade 3 nga murag mga problema gyud ako mama kay ma-absent na gani ko, di na ko ganahan mo balik sa klase. But most of those absences, akong gigahin dito sa silong sa punerarya. Kay gusto ko mo tanaw sa mga pateng lawas. So daghan kayong karong dako na ba ko, akong istoryahan ako mga ginikanan, ni siya, dili og ganahan ka mag-kriminal at tuliw, ganahan ka mag-mafia, ganahan ka magpatay o mga tao, unya, gamay pa kang bata, ganahan man kag pateng lawas. Mo tong sa dihang naglisod ko pag eskwela, ngita mo scholarship, ang ako jud ay katong akong ganahan kay pateng lawas ug wa koy ug dili ko mo maka-eskwela college. So ana, mangita jud ko biktima ni diri sa Talisay, mamatay ko mangita kog mga biktima diri akong pamatyon. Mao gid ako idea ba nga adto jud ko punta sa Bagong Buhay Rehabilitation kay BBRC pa man to sa una. Ang prisuhan sa Cebu City adto jud ko mo sud adto sa Bagong Buhay Rehabilitation Center. Makriminal jud ko kundi ko makalis mo gito labing dako na kong kahadlo. But salamat na lang sa diyang nabalhin na mig Davao, nabalhin na mig Leyte, nabalhin na mig dinhi sa Subo, wa na tumutumaw sin. Kay wa na masay punerarya nga naisilong. Ang mga punerarya dito sa Leyte, wa gani ko katultula sa punerarya sa Leyte, so ano ko mangita. Katong maong matawag nimong obsession, ako kay mahiligon pagtanaw mga pateng lawas, kutob na to dito sa Maramag Bukidnon. So kung nag-grade 1 ko at 7, kay dugay man kayo mga grade 1 sa una. So, katong ako obsession sim sa mga pateng lawas, sa dihar Panginoon kong 7, 8, ug 9. Tulo ka tuigid katong akong maong obsession sa pateng lawas. So karong dako nako, kasi ko nahuna, diya ba higayon ni balik ang akong kamahilingong pagtanaw mga pateng lawas. Wa na. Dihang daghan kay itong mga pateng lawas diya sa Talisay, sa mga gitawag mo ng Talisay niya itong killing fields. Mukaber lang ko tungod sa manner of killing, tungod sa kadaghan sa mga nangamatay. Katubang gitamok ng mga pateng lawas. Pero wa na jud ko interest nga mutan-aw jud ko sa mga pateng lawas. Murag ingon na lang ko mga interview ni Dr. De La Serna sa una nga taga pinamungahan na titos Dr. De La Serna katong police medical legal officer. Mangutana
pila ka pateng lawas ang nakitaan dito sa killing field sa iba sa Talisay, sa Kadulawan sa Talisay, ug sa uban pa mga barangay nga idam-o kadto mga pateng lawas, giun sa pagpatay, gikapos ba, gipinaklid ba, doon na ba samad pinusilan, gipangdungga ba, gipabutan bag dinamita. So kutob na lang dito kanang typical na lang nga mga pangutana sa mga sakop sa media. Wa na ko mag-interest nga unsa purwas pateng lawas dok. Unsa man pateng lawas dok kanang mga hubo na dok. Wa na. So nawa na tong akong curiosity sa mga pateng lawas. Bisan kon dunay mga katubito dagko kay mga aksidente sa barko, hinumdum mo katong barko sa Sulpicio nga nalunod sa may Romblon, daghan kay mga namatay ang tanang mga pasahero, wa gyud mga survivors. Suspila to kagatos ka mga pasahero niya. Nangadugta na ang pasahero as mga nangaon karon. Lain naman, na-decompose na mga lawas pag abot din ni pati bahua atong punerarya diha sa asa itong punerarya dapit sa diha sa Cebu City nga gida ang mga patay lawas. Sa Cosmo ba ito? Nasus, hastang atbang ang mga daan pati bahua. Normal na lang nga kung gipa-cover ko dito. In fact, nag-anchor ko dito sa TV Patrol, nagbutang mi og setup dito aron nga mobarong ko atubangan sa punerarya. I think mas makaagwanta lang ko sa baho kaysa uban. No katong ang uban ba mura sila og maglain ilang gibati, ako adyo maglain ang akong ginhawaan. Naandam ako anto tungod sa akong kamahiligon og mga pateng lawas sa gamay pa kong bata. Pero wa na ko interest sa mga pateng lawas. Di na ko mangutana judre. Kasi puro mas pateng lawas judre pag-abot. Wa na. Nawa na akong interest sa mga pateng lawas. Ako na lang mahibaw-an karon sa kanang muduaw mi mga minatay. Actually, nahinomno ko ang istorya hatod kay namatay magod si Choy Turalba. Unya, ang iyang haya, sa di pa siya i-cremate na sa chapel sa Sacred Heart Church. Matag higayon mo do may mga minatay. Utanaw jud ko sa pateng lawas. Og dili ba i-cremate kana bang dunay public viewing ba? Ako mabantayan si Iris, ang uban ako mga kaila, moadto lang mo pahasubo sa mga tagtungod, pero mahadlok din sila motanaw sa pateng lawas. Ang ilang justification mao nga gusto nilang mahinumduman sa healthy pa. Gusto nilang mahinumduman sa buhi pa. Di sila gusto mahinumdum nga patay na unsa porma sa naong ipatay na. Pero ako, ganahan kay ko. Kung moadto ko og haya, duha ra gyud akong tuyo. Actually tulo. Una, ang pagpasubo sa mga tagtungod, labi na ako mga kaila, ug ako mga parinter, ako mga pinangga. Ikaduha, kape. Kutaw jud kape. Basta di ba lang lain ba di nalay higayon nga kana bang kuan jud ka do naging higayon nga magsulti-sulti ang ag. Malipay man sada sila nga mga pika kay ila biya ginang giandam. Unya mutan-aw jud ko sa mga pateng lawas. Si Iris palayo sa lungon. Ako mo at jud ko og taas kay linya mo linya ko. Basta makakita lang ko sa pateng lawas. Depende og popular kaayo ang namatay, mga daghan man kay maglinya, di ba? Pero mutan-aw jud ko sa pateng lawas samtang mga pe. So, wa ko anang problema. Di ko mahadlok og pateng lawas. Maybe tungod kay sa gamay pa kong bata na hibaw na ko sa unsay porma sa pateng lawas nga mausab jud sa buhi pa. Pero moingon si Iris na usas siyang napanid-an igkamatay kay doktor man gud siya. So, ang iyang clinical eye ba mao iyang ang training siyang clinical eye mao mupatigbabaw. Ingon siya ang iya gyud ang bantayan igkamatay gyud sa tao o hamtong na ang tao, ang tanan niyang kunot na wa. So, I think ang pressure bitaw sa buhit pa ta, mahuwasan ta, ikamatay na nato. Maunay iyang nabantayan. Ang mga pateng lawas nga humakitaan, usay maog yun, mura sila buhi ba, nga naa sa lungon, pero kasagaran lahi na yun. Lahi na, labi na kon nasakit ba ang pasyente o niya dugay na mo magkita patadig og mag-public viewing makita nimo ni daot, makita nimo nga nalahi na gyud ang iyang panagway nya doon na say uban labi na kanang dili bitaw maayo mga kahintang usay maghibat ang makeup, dili maayo pagka makeup ang pateng lawas. So imo na lang i-consider mao ni akong amigo sa una nalain na lang ang naong pero mupasubo gyud ko sa pamilya. So mo na ritual nako kon moduaw ko og mga
patayng lawas. Si classmate Yul Julia lain may iyang duawon kana mang ang paghugoy-hugoy sa mga naadiha, ang pagpasubo of course sa pamilya. Ako tan-aw jud ko sa patayng lawas. Mao nay bugtong na ko makitaan nga murag connection sa akong obsession with dead bodies sa gamay pa kong bata. Na fast forward ka, itong sakit kay nga bahin sa akong kinabuhi, diyan namatay ang akong amahan. Namatay akong Daddy Aging. Diya siya nagpuyo sa Paho, no dili Paho. Kana dool sa bay ni anhing Mayor Wiggle. Gunob. Kanang di ba na sa Gunob na ay Merchant Ice. Usod kay des Merchant Ice na di sudlunon kay nga daan muliyok mo diha. Na dihang bay ni Lamboy ug Dilisa. Akong among kinabuangan nga si Boy. Diha magpuyo si Daddy Aging sa Mami Tining. Pagkamatay ito ni Daddy, nasakit siya. Gitawgan ko ni Mami na namatay si Daddy Aging. Lawom ng gabi ko nahibaw. So niadto ko o ako ra may igsuon na hibilin dinhi. Kay si Boy dito Hong Kong, si Cecil among magwang babay dito sa Tacloban, si Benji, NPA naman to si Benji dito sa Mindanao. Kami ra bimbot anda rin nya manghod mas bimbot. So ako mao'y gipabuot sa akong mama unsaon sa dadon ang pataylaw sa paghipos sa patayng lawas. Ako yung pahibaw ni Lamboy ug ni Cecil o sa uban namong mga paryente. So ako silbi to'y gitahasan nila ato. Of course, ang una na akong trabaho mao paghipos sa patayng lawas sa akong amahan. Nya so mao to, nakakita ako sa patayng lawas sa akong amahan. O nya naay na ba mga sulti-sulti bitaw nga liyo. Pangita gyud punerarya nga tarong aron na dili manhandle, dili binuangan ba ang patayng lawas sa imong mga minahal sa kinabuhi o sa imong mga kaila. Mo to nga, pero dinisumbugod sa una, wa man kay laing ka kapilian. Cosmopolitan Funeral Homes naman. Naay Cosmo sa Lapu-Lapu. Naman na sila branch sa Lapu-Lapu. So mo akong gitawgan, nabay, namatay akong papa. Mahimo ba inyong trabahante na ko atong ABS-CBN. Unya, nitong higayuna, akong boarding house, diha sa Andres Abiliana. Akong boarding house, walang tutuyo tapad yun sa bay ni anhing kong resista Antonio Cuenco. Takong kinang bay sa mga Cuenco. Kanang bay sa iskina at banggit sa ilabay, diha ko nag-board. Abot nga nung nakapag ko diha, nindot kay ito akong kwarto diha. Diha ko nagpuyo. Diha ko naabti in town nga sa balita na namatay ang akong amahan. So niadto ko Lapu-Lapu, akong gihipos ang patayng lawas. Pag abot na sa dili Porlon, kana ila sakyanan ba kay bago pa mangnatay ang akong amahan. Pag abot nila akong gitultulan sa address, ihangyo ko nga bay, pwede mo kuyog ko. Kasi di lang sir, tawgon lang ka na mo o ready na ang patayng lawas. Siguro di, magkuyog ko. Gusto ko magkuyog. So, mura man to og Ford Fiera ba to? Sa tuyo na basta parang pick up ba na ay kargahanan sa luyo. Dito ko ila kong gipalingkod sa luyo, tapad sa patayng lawas sa akong amahan ug kuyog sa ilang mga trabahante. So gikan sa Gunob sa Lapu-Lapu, latas mi sa First Bridge. Kaya ang processing adto sa ilang mga patayng lawas murag ang ilang morgue niaman sa Cosmopolitan sa Hongkera. So dito ko sa Cosmopolitan sa Hongkera, ingkubay, utanaw ko bay inig imbalsamar ninyo kay ipa-imbalsamar man ay kay wa man dinhi ako mga maguwang niya. Mao tinaandan gud sa una nga di man ilubong dayon ang patayng lawas. So kinang ipa-imbalsamar. Ingon siya, siguro ka liyo, mutanaw ka? Ingo, tanaw ko bay. Siguro silang nahibuong ba? Kay ang ubang kunong tagtungod, magpaabot raman nga tawgan nila nga na ready na ang patayng lawas. So, mauro ito'y bugtong makonek na ko sa akong obsession with dead body. Pero di ko gana makakita sa patayng lawas sa akong amahan. Ako lang, maniguro lang ko nga, dili, sa iluha sa mga naminaw karon nga uncomfortable na. Pero, wak ni Malaysia. Gusto lang ko nga, dili hilabtan ang patayng lawas sa akong amahan. Na, curiosity sab, isip sa ako sa media, curious lang sa ko, kung saan pag-atiman ang patayng lawas. Tuod man, di atiman na nila, naglimbiyuhan nila ang patayng lawas. Kadugan makahinumdo ba ka ang ako maning papa? Ang ako maning amahan? Kunya wa na umuy ang patayng lawas. At tanawa rin, giunsan nila ang patayng lawas. So pagkataon-taon dingon ko bay, gawas lang ko bay. Huwag sila mahibong. Nga wa ko kaagwanta. Na nagtanaw, giunsan nila pag
andam para sa imbalsamasyon ang patayng lawas sa akong amahan. So ako kalahutay, gilainan ko ako kalahutay og tan-aw naluoy ko sa akong amahan. Fast forward, doon na may mga kaila, suod kayong higalan ni Iris, namatay ang ilang amahan. Inila kaayo din sa Subo ang namatay. Suod man kayo na mo ang pamilya, ng mga anak, so dito may Iris. Tungkol sa among kasuod, gidami sa, gipakuyog mi sa mga tagtungod ngadto sa crematorium, kay ipakremate man nila ang patayng lawas dito mi sa crematorium. Of course, giingnan mi sa mga personnel sa punerarya nga, pwede rin mo mga dito sa taas niya, amo lang mong pahibawon, dugay ra ba ni ang cremation? Ang cremation, maabdan man na pila 3-4 hours ang cremation. Ningon man ang mga tagtungod, ang mga anak. Di, kuhan mi, mo tanaw mi, ni-cremate. Siya, uy, di baya na pleasant ha? Giingnan mi sa mga personnel. Siya di, natagi lang mi lunguran doon sa crematorium. Kuhan lang mi, mga jeepney, samtang mag-cremate mo. Yeah, mura man mga sakop sa pamilya, di pa apela sa mi dito o lingkod doon sa crematorium. Tungod yun sa crematorium. So, gihipos ng patayng lawas, gisuod na sa crematorium, ang kanang cremation, gisunog na ang patayng lawas. Of course, di ka makakita sa patayng lawas sa pagsunog, kaya ang crematorium nila enclosed man, pero makadungog ka sa sound, makakita ka sa mualis nga aso, gikan sa gisunog ng patayng lawas. Sus, mga bukog ba yan ang gisunog? So pagkataon-taon, buto-buto na ba? Kanabang lain na ba kayo? So ang mga sakop mismo sa pamilya ningon, atuta sa taas. Di sila kaagwanta. Kaya na 3 to 4 hours, imong pinangga nga amahan, hibaw ka mo cremate, unya nagbuto-buto ang mga bukog. So gilainan sila. Wala na kaagwanta. So Mike, magdako lang itong una-una nga di ta gustong hilabtan, di ta gustong pasipadaan ang patayng lawas, pero dili na para sa tanan ang paghikay sa mga patayng lawas. Maunang mo-appreciate yun ta sa mga trabahante in town sa mga punerarya. Ang labing undesirable na trabaho, paghipo sa mga patayng lawas, ilang responsibilidad. And the fact na nakalahutay sila, ilang na tuman ang ilang trabaho, dako kay ng tabang para sa nagbangutan na pamilya. Sumuro na nga mga kasenatian, ang akong direkta ikasumpay atong akong obsession sa gamay pa kong bata sa mga patayng lawas. Wa ko'y napanid ang abnormality sa akong lawas. Putanaw kong internet, di ko mutuyo og atos mga sites nga doon ay litrato sa mga patayng lawas. Although makakita akong patayng lawas, di ko mahadlok. Para na ako, natural ni nga phase of life, kinabuhi o kamatayon, paghimugso o pagkamatay, kahimsog o pagkasakit, o I think maunay usas mga rason nga makadawat ko o mga sudden deaths, kada bitaw mga sakalit king kamatayon nga labi na ni atong pandemic. Sus, atong kauban sa trabaho, namatay tungod sa pandemic, sa COVID-19. Atong paryente, namatay tungod sa COVID-19. Atong kaila, suod kay natong higala, namatay tungod sa COVID-19. So, muna usas mga, I think nakapaandam na ako nga nung ikay ko makalitan, kaya para na ako normal ang kinabuhi, musampot o kamatayon. Muna magkatawa ko, kung saan ako ka-friends sa Facebook, na siya, I think 8 years old nang iyang anak na lalaki. Yung artistic man sila. Iyang bana, film director, siya sad, film producer. Yeah. So, tanan nila mga anak, maumay ilang conversation ni Lidias by every morning, every lunch, every meal. Artistic sa ni ilang mga bata. In fact, ang ilang mga bata, murag, labi na ilang bata na lalaki, mura og starring sa ilang mga films. Kaya may man kayo siya mo act. Unya, sa recitation na kuno sa ilang eskwelahan, di man siya maayo kay siya mo present, pahimuon sila og short story. Ang iya kuno mga storya komplikado kaayo kay bawo man siya sa structure sa
mga istorya sa pelikula. So believe ko no kayo ang iyang mga magtutudlo. Complicated kay yung story nga kanabang istorya gyud nga gamitan gyud siyang imagination, gigamitan gyud sa iyang creativity, pero di gyud kuno kasabot ang mga teachers kay ang katapusan gyud kunong linya bisag unsa iyang istorya, and they all die. Og namatay silang tanan kay tuwa sila Manila at namatay silang lahat. So gipangutana gyud sa teachers, ngano man imong anak na ang ending gyud sa istorya namatay man ang tanan? So ako nang gipangutana, ngano man ka na mao gyud ending sa imong istorya? Siya, because that is life. We all die. Okay, unsa na paglalis? Ang bata ngayon ana og panghuna-una. Pero para sa kasagaran ng lisod, ang pag-imagine na ang atong mga minahal sa kinabuhi, bisan unsa na nila kahamtong, bisan unsa na nila kamasakiton, pusangpit yun ang adlaw sa ilang kamatayon. Hinaot, makadawat nga kana normal na sangputanan sa itong pagkabuhi ning kalibutan. O makapahinumdum na nako sa istorya ni Father Sok Saldua sa kanabitang Bendita sa Lukay. Anang adlaw sa tibuok kalendaryo sa simbahan, anang adlaw i-highlight nga pahinumduman ta nga sa abog tagikan, sa abog ta pauli. But of course, kitang mga manimbahay atol sa Bendita sa Lukay, ang atong attention will be somewhere else. Balik na kong trabaho, ni dalikyat lang ko din sa misa, doon ako ilaing lakaw. Di kita ka realize ba na nga sa abog tagikan o sa abog ta pauli. Sus, ang dakong problema ni Father Sok Saldua. Gipamisa siya sa Benditas Lukay para sa usad kadako kayong construction company din sa Subo. Wa yun siya expect na ang ambot nga no to, hapit ang tanang trabahante sa mga construction company, gipasimbag yun. Wa teto sila project, wa teto sila dinalian nga trabaho, gipasimba sa tag-iya sa kompanya, ang tanan basta mga 2,000, tiyab na, 2,000 ka trabahante ang gipasimba para sa Bendita sa Lukay. Binitahan ba niya ang kadausa? Sus, yan tanaw. Gisinyasan siya sa manager, Father, na pa may trabaho, Father, ha? Sus, unsaon man niya, siya ramang usa, wa man siya kadaw, assistant. Kung iya ko nung litukon ang tanan, maugmaan sila. Moto, naguna-una siya. Kung saan umarako ni paglaktod nga sa abog kagikan, sa abog kapauli. Nagkan pa kayo nag-isusulti ang pari, di ba? Invitation sa imong agtang. So, yung Father Saldua, di mating kumakasaas, ginawa ni ako lang ni Isamarais. Basta maurag iya po ng essence. So, pagbidita na kuno sa mga agtang, yun siya, mamatay ka, mamatay ka, mamatay ka. Maobrang makuno na. Maobrang na sa abog kagikan, sa abog kapauli. Ang laktod, ang Samariana, mamatay ka, mamatay ka, mamatay ka. Ang iya ko nung binitahan sa agtang, ang ibis mo ingog amen, simba kudre, simba kudre, simba kudre, simba kudre. So, kahibaw tang tanan asa ta padung. Pero lisod kayo ang pagdawat na mao na atong padulngan. Mao na manimpakota, mao na nga mo resista, mao na nga mangita ta og mga potion, mangita ta og mga tambal, mangita ta mga artificial nga mga sumpa aron dili ta matiguang, aron dili ta mangunot, aron dili ta maluya, aron dili ta masakit, o aron dili ta mamatay. Pero way katigayunan ini walog sa mga luhaan nga makapugong anang maong sangputanan. Sa akong human katusulti sa 8 anyos na anak sa akong friend sa Facebook, o mga matay, kitang tanan, simba ko. So sim, di na lang ta maghisugot, sim. Anang maong kay kalisod dawaton, kalisod kalawaton. Kung atong minahal sa kinabuhi, kuhaon na, gikan nato. Pero andam ta, og dawata, na normal na nasangputanan sa batag kinabuhi. Salamat sa inyong pagpaminaw sa atong sugilanon karong hapon ng uluhan patayng lawas. O daghang salamat sa inyong pag-atang o pagpailog o pag-agwanta sa pagpaminaw sa atong panahom dayong kilom-kilom. Kini si Leo Lastimosa, uban ni Dr. Iris o ni CB diri sa Bukirang Barangay sa Kasili sa Konsolasyon. Malipayong panihapon kanatong tanan.
Thank you very much, CB Girl.